Si Jesu Kristo, magmuluwas, magkatabang, magbalantay. Labaw sa tanang gahom sa kaaway. Sa sinugdan mo ang pulong uban sa Diyos, ang pulong mauang Diyos. Hugang pulong nagpatimong tao, mipiyo ipon kanato. Ang tanang mga butang ibuhat niya, o sa wala siya, wala ibo sa tanang mga butang. Ang tanang mga butang ipamuhat, pinagi kaniya o alang kaniya. Kaniya nila ang kinabuhi, o ang kinabuhi pa o ang kahayag sa mga tao. Limaw ang matod, Diyos kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi sa usa ka tao ang sarang isod sa kalibutan, pinaagi sa sarang kamatayon, may kaindan sa tanang mga tao. Tungkol sa pagkakasawasan ang batay at dapat na minasab ka Kristo ang tanang mga buhi. Ulong kini nga matinuman, takot kayo na pagkadawat kung sa bukos nga si Yesu Kristo, may handis kalibutan pagluwas sa mga makasasala. Nga si Kristo namatay po sa among mga sala sumalat sa mga kasulatan. Pinaagi siya ngalan, ikawali ang Panginoon, pagpasayo sa mga sala sa mga nason, pagkasugod sa Jerusalem. Usapan ng Diyos o mga balikan sa Diyos at ang pagkapalaw ng iyong mga sala. Amen. Amen. O Ginoo, kanawang nabihan na pag-aaway, pagkakawan na rin ang sa mga kapananan. O siyang pagpupo, simpahon tawag upuan ta siya kay siya mao nga tungkyo. O ginamang
iyang mga tiil. Mananalig kita sa tumangan sa Diyos na akong magbubuhat. Kaya ang natuod na magsimba sa bahang pilagis, espiritu sa kabaturan. Kaya mananalig kita sa mga nagsimba kaniya. O managsimba kamo sa ilong Diyos sa katahon sa pagkabalaan. Kaya na ako maglawas sa mga nananalig iba ang imutan sa Diyos sa mahalong pagsimba. O sa tanang panahon na kamo mga tindog pag-apo, may dutay kamong katinog na bato sa ilong alino nila. Kaya nga itong kabahan ka sa langit pagkapasay na usap sa tanang kang mga sala. Ako ang pagpapuli, magpapasaylo sa mga kapagpapalangit, magpapasaylo sa mga pagkapan sa akin. Ang kaluwas ng umayang tao mo yan. Pagkain sa kapaginis himaya sa Diyos sa langit. Mga panalangin ang umagawi, ako sa Diyos sa iyong kahon. Pagdating sa katawan, inis sa'yo, umimaya sa Diyos sa langit. Kung simbahon ang itong ama, gusto ay nagawa sa kanan. Pagdating sa katawan, inis sa'yo, umimaya sa Diyos sa langit. Kanang sa kaharian, nagsimba sa Diyos kadanghanan. Pagdating sa katawan, inis sa'yo lang, umimaya sa Diyos sa langit. Mga panunungan, unay makawin, magdalain sa Diyos na higit. Pagdating sa katawan, inis sa'yo lang, umimaya sa Diyos sa langit. Pagkasimba kita, pasalamat ikaw, pag-aawit mo ingon Hosana. Pagdating sa katawan, inis sa'yo lang, umimaya sa Diyos sa langit. Hosana sa kaligtasan, pagkawit manalangin ang kanan. Pagdating sa katawan, inis sa'yo lang, umimaya sa Diyos sa langit. Kunin niyo ang panagdain. Saan ang nagawan sa tibok kalibutan? Magpatalingon kamong mga katawan sa mga epistolya sa apostoles sa bala sa simulan at tutupakto sa krusas kapitulo 3
Mga kaigsunan usapon sa Iglesia, ang lawas ni Cristo kung Church the Body of Christ, balbuntag kanatong tanan. Ang atong epistolya, unang pagbasa kinabdong gikan sa Colossus, Kapitulo 3, versikulo 5, hangtod sa 17 nga nagpuluhan. Ang daan o ang bagong kinabuhi. Busa, batya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga naaga ninyo. Sama sa salawayong pagpakikilawas, kalawayan, kaulan, daotang kailigon o kahakog nga may usa ka paagi sa pagsimbang ng Diyos. Kaya moabot ang kabungod sa Diyos ngadto sa mga tao nga magbuhat nining mga butanga. Kaniadto nag-iyang inabuhi kamo sumala sa mga kailigon sa dihang naghari pakinig kaninyo. Apan karon kinahanglan biyaan ninyo kining-tanan ang kasuko, ang pagkasaputon, ang kahugaw sa una-una, ang pagpasipalag sulti o ang pagpamalikas. Ayaw ka mo pamakat sa usap-usap, kay ihubok naman ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang mga buhat. O isulog na ninyo ang bagong pagkatao, gibago gayon kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod kamo sa higpit mahitungod sa Dios. Tungod niini wala nay Hudiyo o dili Hudiyo, mga tinuli o dili tinuli, mga lain o sinultihan, mga luog, mga ulipon o dili ulipon. Kay si Kristo mo ang tanan o anaa sa tanan. Katawhan kamo sa Dios, gibalaan o gigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban. Magmanuluyon, magmapaubsamon, magmaagho o magmapailubon. Pag pinailubay kamo o karon o kung aduna kamoy ulo batok kang bisan-binsa kaninyo, pag pinasayloay kamo sa mga ipasaylo kamo sa Ginoo. O lapaw nining tanan, idugang ang pag-igugma, nga mo'y magbukus sa tanan ngadto sa higpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang pagigdaay nga gitong ni Kristo. Kay alam niini gitawag kamo sa Dios, aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas, upang mapasalamaton kamo. Papuya sa inyong kasing-kasing ang bantianong mensahe ni Kristo. Pagtinudloay o pagpahimangnoay kamo uban sa tanang kaalaw. Pag-awin kamo mga salmo o balaang mga aliwiton o gawitin ninyo ang Diyos uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag kung sa inyong isulti o buhaton, himuha kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Mga kaigsunan usapon sa Iglesia, ang lawas ni Cristo kung Church the Body of Christ, mao kini ang atong epistolya. Tumanon, pagkata mo ang pulong sa Ginoo. Pakita atong pagtidahin sa tanan. Epistolya. Kaya malaki. Iwan ni Kalian, ang gawin ng bayan.
Pangayo kay kamo paghatag, pagkita kay kamo pagkaplan, pagtuto kay kamo pag-apit. Pagkalibugi kami at imanang mga Balik ka sa Panginoon. kaya magsikasi na hulaw lang. Ang Santos Ebanghelyo atong pagagutol sa sinulat ni San Juan, Kapitulo 7, versikulo 10, ngadto kini ngadto sa 24. Si Jesus sa pista sa mga payag. Apan sa nangadto na sa pista ang iyang mga igsuon, siya sa biadto dili pinasundayag kung dili ingon nga siya ra. O dito sa pista, ang mga Hudyo nakita kaniya o nga nag-ingon, hain ba siya? O dito'y daghang mga humungihong sa mga tao,
may tungod kani. Samtang may nag-ingon, siya maayong tao. Ang uban nag-ingon, dili. Hinunua, nagapahisalaag siya sa mga tao. Tinuon tungod sa kahadlok nila sa mga Hudiyo, walay misulti sa dayag may tungod kani. O sa nangungatungan ng pista, si Jesus pisaka sa templo ug nanudlo. O ang mga Hudiyo na hibulong niini nga nag-ingon, naunsa bang may nakatunan mang kining tawhana nga wala mang punta siya makaeskwela. O si Jesus mitubag kanila, ang gitudto ko kanini dili akong kaugalingon, kundi iya sa nagpadala kanako. Kung tuyuon nila, kung tuyuon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, nan iyang may baluan kung ang akong gitudto gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinaugalingon kong pagbutan. Bisan kinsa na magasulti sa kinaugalingon niyang pagbutan, nagapangita sa iyang kaugalingong kanungganan. Apan bisan kinsa nga magapangita sa katungganan sa nagpadala kaniya, siya matinuuron ug wala diha kaniya ang pagkabaligpungon. Dili ba si Moises mauman ang naghatag kaninyo sa kasuguan? Ngani wala kaninyo'y nakatuman sa kasuguan. Kay nganong nagatinguha man lagi kamo sa pagpatay kanako. O ang mga tabi ko ba, giyawaan ka, kinsabay naliguha sa pagpatay kanimo. Si Jesus dito ba kanila? Gihimo ko ang usa ka buhat o kamong tanan na hitingala niini. Si Moises naghatag kaninyo sa circumcision, dili ikan kayo kini kang Moises kung dili sa mga ginikanan o kamo gisekundahan ikonsidar og tao sa adlaw kay pamahulay. Kung ang tao gikonsidera sa adlaw kay pamahulay, aron ang subuan ni Moises dili malagpas, masuko ba diay kamo kanako tungod kay sa adlaw kay pamahulay giayo ko ang tibuok lawas sa usa ka tawo. Ayaw na kamo pagpanghukom pinasikad sa Paraguay. Hinunua pagpanghukom kamo sa matarong nga paghukom, ang pulong sa Ginoo. Ngalan sa Bahan, Tanak, Santo. Amen. Happy Pista sa tanan! Kaya ko ng Diyos, nining kabuntagon, o mapasalamat kay kita, labi na sa itong mga bisita karon o sa ato ang bispo dinhi, kay Monsignor Edwin Lumawang, o sa atong bisita po, bispo gikan sa District 8, mao ang atong steward of evangelism, uban po sa mga yang kauban si Reverend Emilio Ubanyana, o sa atong bisita gikan sa Pagadian City, si Reverend Dwight Morales, nasa Pagadian City sa Kapuyo, o nasa Napulan, Pagadian City. O ato gitaris, si Reverend Abilino Kaangay Jr., nagpuyo po sa Nazaret, Pagadian City, pero tuasan assign sa Borde Norte na La Libertad. O ang isa diha kagatong photographer, si Reverend Alvin Pargan. No? Wala pa siya gipurahan, mo ekstra siya kay estudyante pa man siya sa kolehiyo. O sa mga ato ang mga kaparian dinhi sa District 10, o paginaot ko ang panalangin sa Ginoo
iga pagdagaya, ilabi na kaninyo mga kaigsuonan. Karon ang upadayon sa pagpapadapdag sa atong ebanghelyo, para mo magkuratan, no? Kaya para pagkinig ebanghelyo, short talk. Nagalan anin niya, oras tunga, no? Ngayon, pinakamupo, oras, ana. Ang atong ebanghelyo karon ang atong steward of evangelism. Ay iya ang magining trabaho, atong ihantag ni Monsignor Nino Abasol. Saglan sa atong mahal nga gitnon, ang atong labaw nga pagkagahong mabuhi ng Diyos, mayong buntag sa tanan. Happy Fiesta sa tibuok katauhan sa sulod sa mga kasikbit ng mga barangay nga nakaroon ng tambo. Tungod kay dining adlaw nga mao man ang adlaw nga pinaka-importanteng adlaw sa atong kinabuhi sa paghandog sa atong labaw nga magkagahong nga nagluwas ka nato gikan sa pagkaulipon sa salaog kamatayon. Sa dili pa akong tahod sa ato ang Supremo Obispo, Apostol Bonifacio Limosnero Upon, kauban sa atong kurado dinhi o sa ato ang District Official dinhi sa Distrito 10, sa mga pari na tikan sa Pagarian City o sa ato ang Bishop League diri sa Kalawit. Alami sa dating naglingkod. Sa ato ang Japunong ikal sa Dalisay. Sa ato mga church officials, ingon man sa ato mga kaigsunan, mga bilikanan, kanya din karon na usap diri ang asawa sa ato ang Supremo, ang Senator David, nagpadaog, napo niya ang ako ang kapika sa kinabuhi karon akong asawa ng tapat. Itong wala mo kailan. Kato po kailan ako, wapay, nakailan na tanan. Nakailan na ako tanan. Kaya di mo makailan, tanong din kayo ka mo. Kaya sige naman bumalik din sa ato ang kapilya din sa Aksasol. Mga event, mga Thanksgiving, fiesta celebration, mga tulong tambong. So ako lang, di ko ka ila sa inyong mga ngalan, pero mailhan ako inyong naong tanan. No, kaya nung lumagay ako ka ng musul kong iti, mga estudyante, mga amin, taga-isasol, mag-yun Apalban, taga-matigdaw, taga-tukog, ngayon, mga tukog mall. Sa una, mga tukog mall, magsinilas ako, sulit-sulit sa malls, nahuwa ko sa mga bata, kaya nangamin dito, yan ako yung mga tao ng mall. So nakita na ko, tilipid-tilipid nga ako sa press, magpabaya siya kaugalingon, di man nagpasigaw ko, di ba? No? Mga minsan akong ihulaan sa galing ng ihulaan. So, nahinduman ako, taga-matigdaw na itong lalaki. Sa tingalan itong lalaki nga mong gawin na ito, dahil mga tantang. Okay, kanto. Kung nahinong ito ka, upan, amin, nagtrabaho sa kaisano. Gusto salamat sa Ginoong, kaya sila yung trabaho. Dahil kung nago tayo mga trabaho, maka-share blessings dito sa Ginoo. Amen? Dili lang sa Thanksgiving, isang panihining pagsaulog sa fiesta. Ako lang nilagbita gamay, nag-isgot magtagabi nga sininyo mo ang balaang bata na ang iyang ngalang pagkatawag labing halang doon. Ang gitawag sa sinyo sa tunin niyo uban, mahatlog mo tanaw o larawan. Uban, magiging ko lang kayo sa kananan. Kahit na kayo nila ang larawan. No? Dahil napigtahan na ganin ang larawan ni Jesus Christ, itong hinduman, kaya mamaisip po sa itong pagpasalamat. Tuig na itong pagpahinumdum sa Diyos na lating gabahanan na nagluwas ka na po, kung ang Diyos mahinumdum na doon na sa katawan, din sa dapit sa Aksasol, nga naghandog sa kaluwasan niya ang ihatag sa hapit na yun 2,000 years na mahita po, no? Kay 2025, dahil mga 2033, 2000
2,000 na yun katuig human sa iyang kamatayon dito sa Kalbaryo. Amen? Basta kay koneksyon man kita ang mga katauhan sa Dios sa sagad sa Dios sa mga Israelita sa dihang nagsugod ang pagsaulog sa piyesta dito sa Ehipto sa time na naulikon sila sulod sa 430 katuig na connect kita tungod sa atong pagtuo kang Kristo Jesus o ang mga saad sa Dios yang gisaad ngadto kang Abraham pinaagi siyang kaliwatan, wala magpasabot nga daghan sila, kundi sa iyang saad at diha kang Kristo. Ang promise sa Ginoo sa katawang Israelitas, wala matubok og tanang kaliwatan, kundi diha lamang kang Kristo Jesus. Amen? O na sa Galacia 3:16, o kang Abraham gisulti ang mga saad. Wala niya ipasabot, ingon nga daw daghan sila, kundi pinaagi siyang saad nga usa lamang diha kang Kristo. Napaunsaman ang katawhan sa tibuok kalibutan, grabe mong daghan ng kaliwatan, usa ra may gisaaran. Apan ang mga tribes, nations, language, o mokonik ni Kristo Jesus, usa lang yun ang saad sa Ginoo, diha kang Kristo. So naglangkong ang atong kadaugan o kalapusan diha sa pagkahiusa kang Kristo. Amen? Dayon kitang tanan karon kay ani nga man nahiusa kita dinhi sa congregation sa iglesia ang lawas ni Kristo. Dili na ta mga higala, dili na. O sa may tawag nato karon mga igsuon na ta. Pwede na magkatulog sa inyong balay, pwede sa may magabinibisyo sa nabinibisyo niyo, dili ba anak ang igsuon? Pero higala, makatulog ka pero dili permanente kay ang mga higala dili tawgon sa atong Ginoong Hesus nga mga inheritors sa kaptangan sa amahan. Kung sa manang kaptangan ng isaad sa Ginoo, dili celebration sa pista. Yang isunod sa Exodo Kapitulo 12 versikulo 14 nga sa ulo nato ang piyesta. Pinaagi sa katulungan ang nga piyesta nga pagsaulugon sa tanang kaliwatan hangtod sa walay katapusan. Walay pagkatapos ni. Ang matapos ani, sa may matapos. Ang tao ra, samtang di pa maabot ng adlaw sa katapusan. Padayon ginang piyesta sa tanang kaliwatan. So, ang uban, tapos sa atin, yung kapitang piyesta, sa body press na ganyan, ang uban, nasangkop, may sa dito sa may, di mo participate kayo. Wapon niya mo. Pero kining piyesta, so, kinahanglan, ang matag-usap, mo celebrate yun, ani. Amen? Huwag sinabi na importante kayo nga mga lakaw sa atong mga kaanakan, wala dito ni talo na ko mga young people, pilarbi ni kabuok. No? Gamay kay young people karon. Katong mga youth na to. So nakakaroon sa may naka-president na to karon, mga youth. No? Sa youth, sa youth. Youth daw. Nakatanan, babae, nakakay babae. May gamay lalaki, pero lalaki. Dahil sa pag-ipuno ng tiguwang na kayo, kanang manam na kuno kayo, yat na daw. No? Tulog ka tao sa klase, pag-yun, na yun, yat. Kasi ako, lunggol ba mo, hindi pa ko balo mga kanang istorya bilonggo. Kasabot ko tanan, halos istorya bilonggo. Bisag sigihod nun ko, nga may sabon anon. So, inana, bililhon ang atong pag-accept ni Jesus Christ. Dahil naghimo ka nato si Kristo ng mga igsuon. Tanaw sa Biblia, sa Galacia 3, ang mga saad sa Dios, sa kaliwat pamagyon pinaagi ni Kristo, kaya konektado naman tayo ni Kristo, doon na naman tayo koneksyon ni Jesus Christ. Doon na tayo koneksyon sa apostolic connection. Diba sa misyon nga gipiyal sa Ginoo sa iyang mga apostoles o ginihinaglamtog sa atong pag-alagad ang dagko kayong misyon, ang dagko misteryo sa atong pag-alagad, labi na sa atong pagpasalamat sa Ginoo. Dili atong balaang panagkatigom ng ipahigayon, dili lang matag piyesta o thanksgiving, kundi matag unang adlaw sa semana, naglamtog ang dagkong misteryo naghimo sa mga apostoles kung nagibilin din ka nato mga igsoon. Ako sa ipadayon katong nahimo tang mga anak sa Dios. Kaya ron masamta nato kita igsuon di ay atubangan ni Kristo. Bisay dili magtimubuot nga magigigsuon sa silingan. Dili siya pwede
once nga body of Christ, natang usa nakita ka bahin diha sa lawas ni Kristo. Magsuo na tang tanan. Amen? Galacia, Kapitulo 3, versikulo 27. Koneksyon sa saad sa Ginoo, taiyang mga katawhan, tinaagi kang Kristo. Kaya ang tanan kaninyo, nga gibunyagan ngadto kang Kristo, nagsulo o Kristo. Okay. Diha sa 29, o kung kamo mga iya ni Kristo, nan kaliwat na kamo ni Abraham, mga manunulod sumala sa saad sa Dios. Amen? Sumala sa saad nga gihatag niya kang Abraham, mga inheritors na punta. So siguro kita makatudaan sa taas kay 100% plus 1 ang tao nga mag-accept ni Jesus kung mag-repent siya kaugalingon, siguro yung makaadto sa taas. Amen? Pero may punto nga atong gitapit sa kinabuhi. Kasi kung sa nato ka mga bahandianon, ka maalamon, kung sa atong mga trabaho, nga nakabot, nining kalibutanan, kung ka ng tanan, panalangin sa Ginoo. Yung ka ng tanan, dili ka na katumbas sa higpit na itong pagtuo o pag-alanggan sa atong buhay ng Diyos. Amen? Ngunit pinaka-importante kayo mga kaigsuunan. Ang atong ebanghelyo, naghatag siya o punto nga masayang kita diha sa kahintang sa mga kasaulugan. Dito sa atong ebanghelyo sa Juan City nga gibasa karon pa lang yun. Ang atong Ginoong Jesus mibulig siya sa piyesta dito sa Jerusalem. Gitawag na itong Passover and the Feast of Unleavened Bread. Kanang kasaulugan sa pagsaylo. Dedikasyon kato sa Jerusalem yatong panahon. Mibulig siya, dito siya sa 14, nanuwa-tunga ang piyesta, bisaka si Jesus o ganunlo. Kaya makita nato unsa ka importante ang mga pulong nga gihatag ni Jesus sa mga katawhan. No? Pulong. Importante kayo ang pulong. Usa sa mga misteryo nga nagasunod sa katawhan sa Dios sa panahon sa panagkatigon. Dahil tingalaga niya ang mga Hudyo na nahibulong kayo sila nga wala siya ka tuon, wala siya ka eskwela. Kapag nakasulti siya ang mga butang, imposible nga mahitabo sa tao. Tuwa nila masakti ang lahod sa Diyos. Kining piyesta, dili siya usap kadakong, dili siya usap na ordinaryo. Tungkol kayo usap kining kadakong buluhaton sa magpasilubog sa Diyos. Dahil nalipay kayo ko, kagabi nahitabo na yubinhi sa atong barangay Aksasol ang dako nga respeto sa atong Ginoong Diyos. Amen? Kanuman, tungod kay ang mga buhat ng mga kalibutanon, kaya ang ato ng mga epistolya nag-isa-isa na yun. No? Kanang atong pagkamakahalaw, buwason, kadalog sa pagbuhat sa pasadili, matarong, lapit na ang mga nagkaiyang mga buhat ng kalibutanon. No? Sa unang Timoteo 3, katong mga taras sa mga tao nga mahigugmao na sa kahilayan, inay sa Diyos kunda. No? Karon nakita nako ang nindot nga epekto kung kini magpadayon diha kaninyo, ligyon mo nga magbarog, diligyon mo bulag sa paglaom sa may balita. Doon na tayo nagaugan-ugan ting nadawat niya. Kaya nindot tayo ang may tabok sa dami. Tungod kay gitagaan ato o higit nga pagtahod ang mga buluhaton nga espirituhanon. Amen? Kaya ang piyesta mga kaigsuunan ato makita din sa Juan Kapitulo 20, versikulo 12, sa Jerusalem, sa mga katawhan sa Diyos sa unang panahon, ang piyesta mao kini ang nahitabo dito sa Jerusalem. Sa Juan Kapitulo 20 at 12, Juan Kapitulo Kapitulo 20, versikulo 12, ang Biblia nagiyon. O dito, 12:20, excuse me. Balik pa sa Juan 12:20, ang Biblia nagaingon, o sa pagkasunod nga adlaw, ang dakong panon sa katawhan, nga nangabot sa pagpamiesta sa pagkadungog nila nga si Jesus.
moabot sa Jerusalem. Amen? Una ang punto, dako kayong panon sa mga tao, miabot sa Jerusalem sa pagkalungog nila nga sa Jesus. Moabot sa Jerusalem. Sa piyesta na. Ang piyesta karon nasagaran, isaksiyan sa kalibutan ng kalibutan. Sa ubang mga lugar, doon na ganin nag-celebrate ng piyesta, may aging mga pulang, medyo dismayado ang mga pari. Tungod kay ang mga tao di na makapokus sa ilang buluhaton, sa ilang mga obligasyon sa Ginoo. Kaya ang matag sa ganato, parit man, obispo man, membro man, doon na tayo obligasyon nga nakasalalay sa atong kinabuhi. Doon na tayo obligasyon o dako kayong katungganan sa paghatag o pagpasilungog sa Diyos, ilabi na sa piyesta. O sa una, manlakaw sila. Diha sa versikulo 20, makita nato, dihay pipila ng mga Kristiyano sa mga nalungas aron sa pagsimba dito sa piyesta. Amen? Ang taga-Grace 1 to sa Jerusalem, o sila doyo, pagsimba. Kinigong pagsimba mo yung pinaka-importante kay Budang, kay mo, kini obligasyon na to, na kita naging relasyon sa Diyos, diha sa atong pagtuo o pag-alagad. Kay way kapuslan ang tao, kung siya gatuo, wala siyang buhat sa kabubuton sa Diyos. Amen? Santiago, Kapitulo 2, versikulo 14, matod pala po sa Santiago, kung sabay kapuslanan ng usang katao, na siya nag-aingon, na siya nilay pagtuo, apan walay binuhatan, makaluwas o makaliyan ka ng pagtuo. Hindi siguro. No? Sigurado yun. Dili siguro. Ang uban mo sunti, dili siguro. Dua-dua ba na? Pero mo sunti. Dili siguro. Madili yun siya makulas. Ang uban, ganun term siguro. Uban na lang sa uban, usapan. Kanang dili pa, kanang undecided pa. Di ba? Pero kanang tulong nga, dili siguro. Dili yun. O atong sabtor. Busa. Unsa man ang atong dagkong buluhaton dili sa atong pagsimba sa paghalad nato kay kining mga tulumanuna wa man tay lain tuyo sa pasalamat sa ayuhan nga atong nadawat sa atong buhi nga Dios, sa pagpasalamat sa mga grasya o panalangin nga atong nadawat sa matag adlaw, sa kalinaw kabastos sa imong panglawas kay mao kini ang bahandi sa tao ang hingpit ng pagkamataron. Amen? No, so may kapuslanan sa tao siya hayahay pagpuyog pero naglisod niya ang kaugalingon. Hayahay, layo, lisod niya sabton, hayahay pagpuyog, naglisod niya ang kaugalingon. Ang pagpuyog sa kong pamilya, hayahay. Pero ang iyang kaugalingon, sa katao, dunay kapunat, nag-antos siya. Di kang kamupun igsuon, kundi hindi mo himpiton pagkawag si Kristo sa imong kinabuhi. Kaya, maghapag man mga material na mga panghunahuna sa iyong pagkinabuhi. Amen? Unang pinaka-importante kay sulod sa atong pagkinabuhi dili sa iglesia ang lawas ni Kristo. Ang tulog na dagko kayo at ang misyon, ang mga misteryo na naglangkob sa atong pagpangalagan, dunay tulog. Pagpamati sa pulong sa Dios, pinaka-importante. Kanang sa tulog. Sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 7, sa unang adlaw sa semana, samtang nagakatigong kami sa pagbigas-bigas sa tinapay o nagwali kanina si Pablo hangtod sa tungang gabi o ditaas niya ang iyang pagwali kay buot sa mulakaw sa sunod na adlaw. Usang ka na misyon na to, usang ka misteryo sunod sa itong paglagan, pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo, mga kaisunan, bilang guban sa mga pulong ni Jesus, diyan sa Matthew Kapitulo 4, versikulo 4, sa diha kagitintan si Jesus sa pagpasting niya 40 adlaw 40 kagabi, gigutom kayo siya, gituksok siya ni Satanas. Kaya kawanan sa Diyos, sinuhan ka ng mga bato. Kung sa giingon ni Jesus, ang tao dili mabuhi sa panlamang kung dili mabuhi sa mga pulong nga nagmula gikan sa baba sa Diyos. Amen? Kita lang mabuhi sa mga tinapay, sa mga pagkaon na itong gagawan, mabuhi usap kita sa pulong na nagagula gikan sa baba sa Diyos. Usap importante kayo ang pulong sa Diyos kaysa mga butang ni ining kalibutan. Usap sa atong panagkatigong, pinahanglan yung gamuan ito sa balay. Alam puanan, aros pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kaya sa Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 1, labing maayo ang pagtuon aron sa pagpamati dahil sa paghatag ng mga halad sa buwan. So maayo kayo ang pagtuon aron sa pagpamati. Usap karon, bless tayo kita karon adlaw. Amen? Kung kay di kita nagkahiusa aron mamati sa pulong
ma'am. Sorry ha. Kayo matulog mo, matulog sa putadaan, at mamata na punta, palayo na ito na ito buluto. Tingnan mo lang kung kayo. Kaya sapagkat tinuod, sundihan ko kamo. Kamo nagtrabaho, pinaagi sa inyong obligasyon. Kami po nagtrabaho, pinaagi sa among obligasyon at responsibilidad na nakapatong sa mga bago. Hindi po dalim na mag-istorya na matulog at mag-istoryahan. So, naiinyo yung pamilya, tulog-tulog na ng bana ninyo, sige nag-istorya, suko, kakasukoy, kukuha na. Sudah, berbuka tulog, sus, ano, sigo-sigo, at ako sa ito yung musikuman. So, maging istorya pa niya ay mahitungod sa pinabuhi o pangpamilya kahintang, tulog na lang. Tulog lang ka. Kami po din pa rin. Matay mga insecure, di po nga matulog na munihan kami nagsig-istorya, isingot na. So, wag tayo tulogay. Ano man, sa buhat Kapitulo 20, versikulo 7, katong Eutico sa Botson, katong Eutico, usang katao nga natulog, samtang nagwali si Pablo. Dito siya naglingkod sa dalawang palapag. Di ako na, lusundan ang ilang itiguman. Niyabot o halalog na pagkahinado. Si Eutico nahulog. Isang kuwang nga patay. Suko, matay mo mahulog ng bangko. Ay tulog-tulog na ba? Pasalamat pang galing kagabi nga 12 midnight, nagundang na ta sa atong activity kaya nakapatay 1 o'clock to 5 o'clock ano magkamatata sa pagsimba o di pag-intermilar. Amen? So, diba? Nindot ka lang, doon na tayo preparasyon sa kinabuhi. Kung sa mga kaigsuunan, kato ang unang misteryo o bakong misyon natin sa kinabuhi, pagpamatik sa pulong ikadua. Kung sa man, ang katong tipik-tipik sa tinapay, maumagin ang ibig ni Jesus. Kanang magpigas-pigas sa tinapay o maambita. No? Maambita. Kaya pinaagi sa lawas o dugo ni Kristo magkamatong kita kinabuhi ka walay katapusan. Amen? O ato nang i-celebrate, dili lang sa pista every first of the way o celebrita, aron sa paghandog sa katapusang panihapon ni piling sa atong Ginoong Jesus. Yang ipiling, atong i-adapt. Naghimo tatungod na ito na tayo koneksyon sa apostolic connection samtang ang mga apostolis naghimo liini kaning panahon. O ba, di naman mo ambit ating tumambit sa kusimba pa, di mo ambit. No! Ayaw iksuon. Kaya kada mo isimbolo sa lawas ng dugo ni Kristo na imong ipapuyo si Kristo accepted na ka ni Jesus Christ o mudawat ka sa tinapay nga yagitan niya. Amen? Namang buhay di mo dawat sa mga lugar na agad di mo dawat. Since 1991, nag-misa ko sa lugar. 12 years ko nag-servisyo ko sa mga simbahan. Nahawa na ko, na-full-place ko, na-bishop na ko. Pagbalik ko ng 2025, hindi ka nihapon mo kalawa. Asing na anay gahong. Ang gahong na digit supak sa lawas ni Kristo. Wala po mo magtugos. Pero mo na pinaka-importante. Nga namang importante kayo ni Ikso. Atong ganahon sa Biblia, o ibuhat pa rin sa mga apostoles, o sugo pa usap kini ni Apostol Pablo dito sa taga-Corinto nga ipa-celebrate ang maong selebrasyon. Kaya kabahin man ang sa atong misyon o ato ka ng katundanan nga uhimong ikaning anak. Di nato patawalay dili ang maong mga buluhaton. Atong tanaw ng Biblia sa basahon sa naman unang Korinto, Kapitulo 11, versikulo sa manin, versikulo 23 ngadto sa 26. Sa ingon, dagikan sa Ginoo dawat ko ang gihatag ko usab kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi sa iyang pagbuhi kaniya mikuhang pan o sa nakapasalamat na siya kini iyang gitikas-pikas o niingon siya kini maong akong lawas nga gitikas-pikas alang kaninyo buhatan ninyo kini sa paghandong kanako. O sa yung primerong versikulo sa 23, kay gikan sa Ginoo na dawat ko ang gihatag ko usab kaninyo. Ang gihatag ni Apostol Paul kanato kay mo man ito gisunod. May bilid na ta ni mga lawan, magsige ng dance for all na lang ta every worship. Dili na ta magpikas-pikas. Yan nagpalit ko gustiya sa April, diingnan ko ito nakakita ang driver. Bugal-bugal siya. Kung na lang ko hinamting, hindi na hinamtanon. Masa na lang, Brad? Arisa na yung Diyos? Depende. Kung sa'yo ahumanda, wala niya akong ito ba? Matawad siya. Huwag itong natawa na wala sa nagkasabot. Unsa kini ka, dilingkod sa 25.
sa mao pagkaagi usab tapos panihapon ang kupa gikuha niya nga nagaingon kining kupa mao ang bag-ong kasabutan diha sa atong dugo. Buhatan ninyo kini sa pag-inom ninyo ni sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo nining tinapay o matag inom ninyo nining kupang ihandom ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Amen? So, swerte kay tanan. Bigas-bigas pa tanan na si Jesus Christ. Sama na siya sa ulap sa langit na balik na. Gusto na ba tayo mabalik si Jesus Christ? Gusto na? Dahil mo kayo matingog bago pa mo nakapasa sa board ko. Dilit yung matingog kagdali. Kay sus manager bago sa kumpanya. Basta pa itang mabalik si Jesus Christ. Biyahan pa na. Gusto na ka? Gusto na. Pinutang mabalik si Jesus Christ. Pero man, biyahan na natin yung mga kasama mo yung mga chismosa, mga daghang mga klase ng mga buhat na sumpak sa kababulong sa Diyos. Wala tayong problema. Biyahan na si Jesus Christ. Kaya po yung kumanda niya. Yan, saan na wala na kayo kapoy dito. Tumagita na sa Revelation, ato wala na kayo kapoy, wala na ubaw, wala na gutom, wala na trabaho. Ang atong buhaton, pagdahin na lang everyday, every night, no? Day and night, doon na tayo pagdahin sa Ginoo. Kasi ma'am, pitok-pitok sa pabibog ko, maminyo mo, sa dali-dalian. No? Joke ko na mga. Wala pa biya po ko makasuway sa kinabuhi. Nanan yun ikaw galingon. Pag wala nakasuway, gusto rin mo balik. Labila na mga tag-70 edad. Lord, arena. Diba? Ako na-witness na ko na sa akong papa, mama, grabe ka reliyoso. Lo, grabe. Kaya, di po ka magkaingon nga, kanang, dautan nila gibuhat sa buhay pa sila. Akong papa, huwag giging kaaway sa isa. Huwag giging paaway sa mga barangay. Ligan sa gamay bago. Pero sa pagkatigunan na nila, ready na day ang tao. The Lord, pahamunin mo, pahanan ko, nalagupan to sa nandun sa tita, paminawan sa suganan ko na lumukang pulong inalangan. Makita niyo mo, ilang pagtungang andam na yung sinabuan po sa langit. Pero kasagaran na roon sa atong palibot sa komunidad, dili pag yun andam. Ay, nanganandam na yun kanuna, hindi yung kalibutan. Napalaga ka sa atong pagkinabuhi, hindi kalibutan na. Busy kayo na sa nagkalain-laing mga buluhan. Si Jesus mingon sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 27. Isa ba ka ninyo ay magkatugan kung gusto na oras kataas sa inyong kinabuhi, pinahagi sa pagkabalaka. Huwag kayo yung magkatugan. Huwag kayo magkatugan sa kataas sa kinabuhi sa tao. Katungod lang sa pagkabalaka. Mga tinaw tayo ang ipangulong ni Jesus din sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 34. Ayaw kamo pagkabalaka sa ugmang adlaw, kaya ang ugmang adlaw tunay iyang kaugalingon kabalaka. Amen? Ikaw na sa maong adlaw ang kabalaka. Nganong isulti man sa Ginoo? Si Jesus yung nagsulti na to, anak. Kaya kung i-focus na to kabalaka ni kalibutan na, huwag yung nabigo na ta. Sama niya itong mahitabuan ito katong giandam para o wala na. Isalit ng ginato sa Ginoo ang tanan at ituto nganto sa langit ang hugot nato nga pagsalit usap sa pundasyon sa pagtuo sa Diyos nga dili yung matarong sa unsa pang mga pagsulay ng mga buwan sa kinabuhi. Maka-encounter man kang nagkalain-lain mga pagsulay sa kinabuhi, nagkalain-lain mga trials sa imong pamilya, pero imo nang malampasan igsuon ayaw pagbulag sa Ginoo. Asa man ka mo anto? O hasulon ka sa mga pagsulay ng katalagman. Asa man ka mo anto? Anto ni Governor. Hindi ka ba natin maminti mo tama sa Governor? Anto ni Mayor. Di, huwag tayo na kadampan gawas lamang sa atong buhay ng Diyos. Amen? Dito sa atong pagkikirelasyon sa Diyos, atong ambingan, atong binidad sa pagkatangalagan, atong patakuon ang atong tingog, mga pagpasalamat o pagdayeg sa Ginoo, labaw sa mga butang na ining kalibutan. Kaya kung musilyan kita mga kaigsuunan, mahigong kitang kaaway sa Diyos lahat sa mga pagkabalagan na ining kalibutan
sa paghigugma nining kalibutan, sa pagbantay sa nagkalain-laing mga buluhaton nining kalibutan na makapalipay sa atong mga mata o makapabukad sa atong kasing-kasing ang kalipay o kasadya ng atong mabati. Atong i-vice versa sa espirituhan ng mga butang sa focus punta sa kalibutan ng pagbalikabot, focus ka sa adlaw sa Ginoo. Ayaw gininyo og isaliway aron dili ka mahimong kaaway sa Dios. Amen. Usa may adlaw sa Ginoo? Domingo, no? Unang adlaw sa semana, diya sa Juan Kapitulo 20, unang adlaw sa semana ang iyang mga tinud-an nagakatigom o tinakpan ang lawa ug si Jesus misulod sa ilang taliwala ug mingon ang kalinaw magauban kaninyo. Amen? Tinuod na, masulod siya. Yagan sulti na sa Mateo Kapitulo 18, 20 nga, duhalang kong tulo nga magkakatigom, magkahiskot sa kukalan, anak ko sa ilang taliwala. Sambot na taro, ginagang kayutan. Di ba? Duhalang kong tulo nga magkakatigom, magkahiskot sa ngalan sa Diyos ng Asya sa taliwala. Munang malibasok sa mga kaigsuulan. Kaya ang balaang kasulatan, nagapamatuod kayo, unsa ka-importante ang atong pakigrelasyon sa Diyos. Kaya matod pa sa Biblia, kung ang atong mga panglantaw, ang atong mga pangandoy, niining kalibutana, niiniran kalibutana, mapakyas dito. Mao nga si Salomon, hilabihan ka dato dito sa silangan. Itawag itong paradise. No? Dato kayo siya. Unya, sayang ka dato, wala niya mapatuni ang sama sa kanindot sa mga bulak na nagtubo sa kaumahan. Huwag niya mapatuni. Kaya ang bulak, pwede ulan nun. Mupaliban dili. Dili. Pwede i-landslide. Ang bulak, dili po mupaliban. Pwede ginito. Dili mo baliban. Pero ang ilang katahong nagpabilin ng bulak na gihapon. Sana ang inyong katahong at ubangan sa Diyos magpabilin hangtod sa kaatoran. Amen? Una'y pinaka-importante. Kaya iyon si Salomon diya sa Proverbio ni Salomon diya sa 30 versikulo 7 ngadto sa 9 sa o Diyos na labing kamahanan ihatag ka nako ang duha ka butang ayaw itawag kini imakulit ka nako sa pilit pa ako mamatay. Dato ka wag dato asa ko musulti anak. Pero ang punto sa pulong ni Salomon para i-challenge sa mga tao sa mga adlaw magdili lang upuko sa mga hindi kay bisan siya bandi ano nangayon siya sa Diyos duha ka butang magdili imakulit sa Diyos paghatag kanya sa dili pa siya mamatay unsa yung ipangayo yun siya ayaw ako himo ang dato kay kung himuon ko nimong dato basig mahikalimot ako sa Diyos mahikalimot ako kanimo anak kung himuon ko nimong kabus basig mahagit ako sa pagpanawat o mapakaulawan ko ang akong Diyos. Amen? O sa hindi pa kayo, ihatag lang ka na ang igo sa akong iginahanglan. Amen? Kanang kontento ni ay, kanang komportable lang na kinabuhi, kaya mag-unsa man magtigong nagdaghang kay mga butang. Dahil malagasan ang atong pag-alagad, di at kapangalagan, unsa may mahitabo sa atong kinabuhi. Huwag tayo kalainan sa usang katataon nato diyan sa pulong ni Jesus sa Lucas Kapitulo 12. O sa katayang dato na malandong siya nga walay kabutangan sa mga bahagi. Ningon siya, kung ang akong mga bodega o tukuron ko ang nalita kong bodega o dito tigunon ko ang akong mga bahagi. Sa diha nga tigom niya ang iyang mga bahagi. Ningon siya, talag ko, kumaon ka, uminom ka, maglipay ka o magsadya ka, kaya di andrama nakagdaghang mga bahagi sa taas ng mga katuligan. Apan ang Diyos ingon sa mga tao, hoy, buang! Sakit ka ng inutag, hoy, buang! Sakit, dili. Dili, anong sakit man? Nabuang man yung gawana, hindi ko mabandi. Sa hoy, buang! Karong gabi na ang imong kinabuhi, kurapon ko. Tinsa may makakahimulos sa imong mga bahandi, kaya imong gitigog. Mga igsoon, ingon sa Jesus. Ingon ni anak ang tao nga bahali-anon apan dili bahali-anon sa langit. Amen? Ang pinaka-importante matod pa sa Ginoong Jesucristo pagtigom mo og mga bahandi sa langit nga walay bukbok o kaya ni kawatan nga mga lubak o mga saka, mga pangawat pagtigom kamo niini ang bahandi nga langit ng mga buhat
nga makapahimuot sa Dios. Kay kung niining kalibutan na mapakyas kita sa atong pagpakigrelasyon sa Dios tungod sa atong mga pangibog, kay matod pa din sa balaang kasulatan, o ang tao nga makighigala sa kalibutan naghimo siya kaugalingon nga kaaway sa Dios. Ato sa Biblia, yun siya, mga maluibon, nagdadahong walang kamo nga walay kapuslanan ang pulong sa Ginoo sa patingon. Bisan kinsa kadtong makighigala sa kalibutan nagahimo siya kaugalingon nga kaaway sa Dios. O pugos sa langitan ng kalibutan atong ihibok ang atong kaugalingon nga kaaway sa Dios. Kinsa na ng tao nga nakighigala sa kalibutan naghimo siya kaugalingon nga kaaway sa Dios. Mahal ang mga buhat sa kalibutan inay sa Dios. Muna ang taras na nasinati sa mga apostoles sa ulahing mga adlaw. O ngayon si Apostol Timoteo, Dos Timoteo dito kaniya 3. Muna ang taras sa mga tao sa ulahing mga adlaw. Nakita nato ang taras sa California, sunog sila. Grabe, ang Brazil, diskutan niya po sa pati mo i-relate ng Brazil. Ang taras sa Brazil nga nahitabo na naghimo na silang larawan sa yawa, kay ang yawa tinugdan mo sa mga bahandi ng kalibutan na. Igarantiya mo na sa yawa. Katong gititang si Jesus. Las Matthew 4 ngayon siya nila sa stars kabunton o di pakita ang tibok tingharian sa kalibutan o siya ningon. Ining tibok kalibutan o ang tibuok kalipayan ng mga bahandi. Ako ihatag kanimo kung mohabak ka lang ng simba ka kanako. Kung sa itubag ni Jesus para maligod ta. Ang kasulatan na Ginoo. Mahigugma Ginoo nga imong Dios. O siya lamang ang alagara. Amen? Siya na yun, usar yun ang alagaro na to. So, busa, makita nato ang kahintang sa mga tao sa ulahing mga adlaw. Makita nato ang igsuon. O kini nga mga taras, atong panaykamutan sa atong mga anak nga sila atong katudluan o maagag sa pag-alagad sa atong buhay ng Diyos. Amen? Importante nga yun. Kung tigulan na ta, dahil wala atong sila agagan, nagignan sila sunod nato. Kaya ang kahoy lumuniko o muhang tuloy, nagyon matuloy. Pero gamay pa yung tuliron, tuloy yun. Diba? Kung sa gamay pa silang bata, matupali sa lumon, pinanagkatagluan sila o matutok sila sa pulong sa Ginoo. Ano ni katigulang nila? Dili sila malimot, mahimot nila. So dito natay ikabilin. Mahimot ang usaka ligasi sa atong mga anak nagbuhat at matarong kay kita man mao ang iwag sa atong pamilya. Iwag sa atong mga anak. Maingon nga si Kristo, mao ang iwag sa matag usa nato. Kay kining taras sa mga adlaw atong pamilya, sabtan ninyo kini mao niya sa ulahing mga adlaw. Managpangabot ang mga panahon na malisod. Kaya ang mga tao niya magmahigugmaon man sa ilang kaugalingon mga hinapi. Dahil pag-awal hambugiro kang palasan masutihon sa mga ginikanan walay igabalos ni Diyos nun. Walay pagbati sa paghigugma, dili malugmay, di butang-butang, mapatuyamon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpamuro nga nagahigugma sa kahilayan, inay sa Diyos untang Hinoon. Amen? Last din na nun, isulti na sa mga apostoles, last din na, katapusan ng mga adlaw, sa atong ning bantayan nga, dili tamusipyat din bisan sa atong mga anak nga maulipon sila sa nagkalain-lain bisyo kahilayan inay sa Diyos untang. Pero salamat sa Ginoo na kita karon nag-celebrate o piyesta nga luag kayo ang atong pagbatik na singkasing ang atong mga ministro atong supremo tungod kay na-open na ta. Na-open na ang tanan. Kaya pinaagi kay na-open na ta. Ani ang buluhato na to. Mga spiritual activity atong gihimo sa pagpasilugog sa Ginoo o pagpakita sa mga talento nato sa atong mga kabataan sa spiritual
espirituhan ng butang, siguro na lang na maanggap nato sila. Amen? Kaya ko na itong gabi o bis ko na ito, yun tayo makita nga abilidad sa mga espiritual ng mga abilidad. Kung nakita na ito, 40 yung buta ang inyong libuhan ninyo. Palakpakan na itong Ginoo. Kaysa nagdahil natin sa mga plano o mga buhat. Ikahimuon sa Diyos ang mga buhat na sama ni Nini. Iyak ini ikahimuon. Ganun man. At tumiyagin yung bisa na mayroon di kayo din eh. Huwag yun mga riyan ko ba? Di na ikalihan kalingap. Di ba? Manganay lang. Pero karoon ang ato mga buwan, maunit, pinaka-importante. Nagdahong ba lang ang upan niya, walay kapusnanan na itong pagsimba? Walay kapusnanan na itong panagkatigon, nagdeklaran na nila sa Diyos, pinaagi sa malang kasulatan, sa Hebrew, Hanong Kapitulo 10, versikulo 25, magtili, nato isalikway ang kaugalingong panagkatigon, sumanak sa nabatasan sa Biblia, kung dili pang tinabagay ang usaw-usa, ilabi na kung adlaw sa pagutol, nagkahiduol na. Amen? Ganun kay diha sa malaang panagkatigon, diha nato madawa ang kamulahanan nga mamati na sa pulong sa Ginoo sa atong panagkatigon. Sa mga pinadayan Kapitulo 3, pulahan ang tao nga ngadto sa kapulungan, magabasa sa propesya o pulahan usab ang tao nga mamati niini. Ilabi na kung ang adlaw sa paghukom, nagkahiduol na. So pulahan sa mo. Pulahan sa itong nagbasa, pulahan sa itong namati. Mo na ka-importante. Mo na ang atong misyon ni kalibutan na. Pwede naman tagili manimbang, di na ta mga lagad, kung pahuway na ta. Huwag naman tayo trabaho, di ba? Pero saan buhay pa ta, atong yun, alagalan ng Diyos, dinak sa espirituhan ng mga butang, kaya mo ka na'y konsumo, mo ka na'y preparasyon sa atong tanan. Kaya bulat ang material, gaan ang espiritual, hindi balansin. Hindi. Kung bugat po espiritual, gaan po material, hindi yapon balansin. Matigayon nga daw, mga ngabangangan ng mga nagskagutong nila, ato lagi kasambahan, hindi po. Pero hugot yung pagsaling sa Ginoo, huwag yung problema. Kaya ang Diyos andang mamatag nato kung tabang. Pidingan magaling yung mga langgam, sa Mateo Kapitulo 5:25, sa tag-awa ninyo mga langgam, sa kalangitan, wala sila magbugas, wala mag-ani ni maghipos nga sa mga dapa. Apan ginaatiman sila sa inyong langit ng Ama. Ginapakaon sila sa inyong langit ng Amahan. Amen? Labaw pa ka pili kayo kanila. Labaw pa. Dahil na isulti sa Jesus, igsuon nga ang tananat ng mga buhay. Iyon din may mga Diyos. Makita din yan. Hindi karon. Gabi karon sa tanang oras, sa tanang minuto, sa tanang adlaw, sa tanang gabi, ang Diyos witness yun sa atong gihimo. Huwag yun tayo ikapangulipas niya sa pag-abot niya kung huwag dapat matinong-anong sa imong kaugalingon. Nito kay gabi ino, doon ay 10 commandments, doon ay usang kasulungan, malaping dakog sa tibuok kasulungan. 10 commandments, sa mga bata na may memorize na ito. Ang mga pare na mo, mga siguro, Ross, siguro, paligid ka memorize mo, saling mo mga pare Biblia. Natawagan natin gabi, memorize mo ng Genesis after Revelation. Bibig Max. Pero may mga bata na makamemorize. Dati ka ba? Kanagin sa tungod sa kanang mga bata na nahimong maalamon tungod sa ilang magtutudlo, ilang ginikanan. Kaya ang ginikanan ng mula pagtugod na tudloan din sa simbahan. Huwag ang ikapusmanan. Sister Marina, tayo kalihukan. Mga spiritual activity. No, kay mga huwi na magkabo na mamasang na manlampaso na magbulay na sa palibot, pastilang pagkamali, iksos. Ano nga din na sangkot yung malay, hindi kita makaakos. Simbahan, hindi kita mabuhi. Nindot magay na dahil sangkot, so palimaray makatabang mga silingan. Marina, na yung ganding diri ito po ay sa palibot. Tungod kay ang tao, doon na lang ito ay pride. Diba? Na mag-pride. Muna atong buntugon sa atong kaugalingon. Mo na higpit nga atong pabayaan magpaspalang kasulatan ng atong epistolya nagtudlo gayon nga ato nagindang biyaan pinaagi sa itong pagdawat ni Kristo Jesus na humuan na kita sa daan atong pagkatao kung isulog na ang bagong pagkatao sama sa dagway sa masuluhan. Amen? Bago na ta. Eh paano yung Christ naman ta? Di naman ta body of devil, no? Di naman ta lawas sa yawa. Lawas ni Kristo. Si Kristo
mahigog, maon, perfect. Si Kristo. Ang ato Ginoong Hesus, basta ato siyang tularan, ato siyang sundon, ato siyang alagaron, ato siyang pasilugan kay siya naghatag ka na itong kahibalo o kaalam. Siya naghatag espiritu sa kahibalo aron masayon kita sa higpit nga kamatuoran o magkinabuhi kita nga supak sa iyang kabubuton. Kay diri atong pag-alagad mga kaigsuunan, importante kayo kini. Ang Biblia ng ingon sa Pinayag, Kapitulo 11, versikulo 2, gihap niya kadto mga magsisimba. Gisukod ang templo sa Dios. Ang malaang kasulatan ng ingon, si Juan nitagan og sugdanan nila sungkod o giingnan niya ako. Ipha lakaw. Susmith, ilahi ako ng susunod na revised version, King James version. Atong karunin, kay basa ko revised version. Dayon, nagbasa ako King James version. Ilog, manulog, panulog. Sa akong una-una, magdinon masumpay. Atong gining basahon. Kay masunod kayo magbasa tayo na dilig kayo, tinuod mo magbasa. So, sakto, ginagmutana lang na inyo na lipugan. Kaya nag-isulti na ako, mawala niyo mo something, pangutan ako yung asa na ito na makita. Kaya tumagon mo sa Ginoo, pinaagi sa Biblia. Amen? Kaya na may kahason. Dili na ito tugutan, yung palhintag na yung tinuuhan, kaya wata ka sa mundo, huwag mo mangutana. Mangutana sa pastor, mangutana sa pari, mangutana sa obispo. Kaya aron, kung mahawa ang kadi ka, magmahay sa ulahing mga adlaw. Amen? Magmahay mo. So, mga adlaw, kaya ang Church the Body of Christ, nagsugat ang tanang gibuhat, dinhin sa malang kasulatan, muna'y labing tinuon. Busang ikagarantiya nato ang tulong sa Diyos, na atong nahibaluan, na kini maghatag ka natong kalingon sa atong pag-alagad sa atong buhay na Diyos. Akong padayunan, ang Juan 11, Kapitulo 2. Madagpas Biblia, 1-2. O niya gatagan akong sugdanan na daw sugtod. O giingnan ako, tumindong ka o sugdang templo sa Diyos. O ang halaran, o ihapa ang nagsimba sa sunod din. Di ako na, espiritual na pagbilang sa mga tao, ipa-iba. Mga ubang pumasimbahan, anong ato mga attendance, every worship, dahil lang kita, ito din sa langit. Kay ang Diyos na sa millions angel na nagmanman sa atura. Makita ang tanan natong ibuhat sa mata sa Diyos. Dapat na bisulti sa pasawag sa sira, mga ikson. Ngayon sa katao mo yun, ngit-ngit, pinidapita, wala, ngayon ibalaw sa akong pagkabuhaton. Bisan ang laping ka mga nandili, mga kita ka nato. Apa ng Diyos ningon, huy, buang, walang ka pamasayon na ang mata sa Ginoo, hayag pa sa utututok. Mauna iksuon, brothers and sisters, ayaw ngayon mo pagpiyansa nga wala ay nagakita ninyo kay dagdag sa mga mata sa Diyos at tulibuhan. Adlaw gabi, tanang oras na sayon ang Diyos kung sinaa sa sulod sa atong kasigtas. Amen? Pero nasayad ang Diyos kay sinang magulbol, kadugay kayo ng wali, anong mandiyan dugay, ano man magdisko, mapagtagan man. Hindi ka simbahan, magulbulos ka oras sa tungang wali. Hindi si Pablo, nagwali, hangtod sa tungang gabi. Ang tinuod ng mga Kristohanon sa unang panahon, nagwali sila, unang adlaw sa simbahan, nagpitas-pitas sinapay, yung itaas ang wali hangtod sa tungang gabi. Pero kapoy wali hangtod sa tungang gabi iron. Niunto ka, wali na po. Hindi mahulog ng Biblia ko ali. Basig mo ingon mo nga, mahultan po sa Monsignor Versikulo. Sa simana po niya buya, ang gawang sa Diyos, usang katuig, hindi mahulog. Kunyang mo naman, ihatag na to. Usang kinimuali, bisang pila pagka-teksto rin. Pila ko rin ka libo ni teksto, pwede na ito ni isulti tanan. Pero atong basahon sa Biblia. Hindi po na akong namimulas masayong mambol. Busa, inaanak na ang kabilin ko mga kaigsuunan. Ang tulong sa Ginoo. Importante kayo. Katuganin sa libro sa Juan Kapitulo 6, na igisulti si Jesus, diri ang mga tao nagsunod-sunod niya kay nakakaon man sila sa Galilea, sa lanaw. Dili lanaw kapatagan na, lanaw dito sa Jerusalem, no? Dito sa Galilea. Doon nga sa Jordan, sa mapar po na mga itanaw.
Nagsunod-sunod niya itong mga tao. Ngayon siya, niyo dahil mga tao nga, magtutudlo. Kanus alang nagkanahin abot din. Ngayon dahil si Jesus, wala ka mo mangitan ka na kung tuon kay nagkakita ka mo mga milagro o mituo ka mo. Nangita ka mo ka na kung tuon kay nagkataon ka mo o mga puso. Buhay lagi sila. Kaya ilang target, nangita sila ni Jesus. Ano lang makakaon? Ang bigyan sa pista sa lubog sa mga gamit yung ihaw niya, magbahat ng gamit lalan. Kung ihaw ng mga display, kang ilo, ang tibog barangay. Ang ihaw ng baka, abaw. Kami din mga tao, pista sa lubog nila. Please! Kaya sa ino ng pista, pero ang tao ng pista, di manibak. Mukhaon, pag kumakaon, butanaw, bugno, kabayo, butanaw, mga meske, mga polske, mga sirs, paghuman, mga humong, magsinumbagay, magpanay pagsaon. Pagkalayo sa tinoon, mga pesta may nagkatilibututan sa Diyos. Kung saan kita, hinahinay na nanganahapwa. Muna yung tinoon, gabiin yung sulti na ako, so kita rin na hitabo. Kaya dako may pangayo ang atong lokal. Tinuod na sa mga barangay, huwag nagkita rin. Hinahinay na nagkawala. Ako kung hinahinay, pahit ka ng ispiras at piyasa. Hinahinay na ko ng pahit. Kaya mag-iskaman mo po ng mga tao na ining kalibutan na. No? Ining kalibutan na. Kung sa kita gano'n ng upi, nagigay ko nga, wow! Bless nagigay ta. Amen? Bless kayo ta karong adlaw. At i-celebrate ang tinuod na kahulugan, tinuod na konsepto sa piyesta nga kantong yung kinasingkasing ng selebrasyon. Nabiyagingon sa Bible, nagtining mga kalihukan, ako gining ipadayon. Hindi na itong Catholic Bible, gamit din ko alam Diya sa unang Corinto, Kapitulo 5, versikulo 8, city nganto sa uso. Dito kayo, ipadayon na taan. Di na nato i-uspon, ato mga leader, dugay pa man ang manghawang sa barangay, ato gina silang hangyuon ang mag-pray. Sa buluhaton nga matarong nakapamansikap. So nagay ko salamat Ginoo kay si Kapitan dahil Dantiboy. Di ba kumutuwa nga boy ang apelido sa una? Iyan ka ng Dantiboy. Ito lang sa apelido nga boy, no? Dantiboy. So pero gabi na lang yung kulor, tigyo kayo, dagan ang mga leader sa barangay. Eh di po tayo pwede musupang ka na. Kaya mga tao ay buwan po ng mga leader sa barangay ni Kalibutan na. At ang mga leader sa lokal, sa probinsya, sa record na ito na sa nasyonal, gamahanan na sila ng kalibutan na Biblikan. O yung upalo puntaan na. Di ba? Basa mo sa Rome, sa Roma, 13, ulo ito sa site, para sa lang. Di ko ta pwede mo supang anak nila. Pero, tinaw kaayo nga, nahimutang malampuson, nahimutang ng madaugon sa mga buluhatong espirituhanon. Dahil ako i-challenge sa inyo na naman kita, kinahanglan iusap kita sa pag-alagad ang duhang kamisteryo na naglangkob sa atong panag-iusap, duha na magiging nahata. Pero huwag malinti, balik din sa buotok, di din pwede. Ang ikatulong misteryo sa atong panagkatigo, mao ang paghalad sa matag unang adlaw sa semana. Dili lang karon. Karon po, matag-celebrate ninyo sa piyesta sa pagsayo, moadto mo sa balay, sa templo sa Diyos, o magdala sa inyong halad. Dili ka magpakita sa tubangan sa Diyos na walay dalang halad. Amen? Maulang niya po kalabigitan. Dayon, kanang misteryo na kupos sa ang tulong ng misteryo nga mao misyon nato, mao itong paghalad matag unang adlaw sa semana. Diyan sa Roma, unang Corinto 16, 1, 2, deta, ato ning katundanan. Kaya, matapos Biblia, mahitungod sa amon alang sa mga balaan, buhata usab ninyo ang akong ipabuhat sa mga iglesia sa Galacia. Sa unang adlaw sa matag semana, ang matag-usan ninyo magahin gayon o kwarta sumala sa inyong kinitaan o tigumon kini aron maandam na kiniandam po. Amen?
Muni ang ikatulong nga dako nga buluhaton sa atong pagpalaga. Pero wala magpasabot nga uwag kay kwarta, dili ka mo ari sa simbahan. Na may mga batasan din huwag nagbuhay halag doon. Mauman galing ng halaran, ibutan na lang natin din sa tungtunganan, aron dili ka ma-insulto. Maun sa pagka-insulto. O gado ng halaran nga rin sa unang sipot, dugol matulog ka, uy, mata. Huwag kay kwarta, maulawan ka. Aron nagdipinsa kita din sa body press ka, dili maulawan ang pagigsoon. Kaya kung maulawan pagigsoon, maulawan ka. Huwag na ikwarta niya sa kabuhan mo, hindi mo tagain. Sa akin mo na, hindi mo man ang igsoon. Mo na mo pa, mga taga-taga rin, wapay mga halad eh, wapay halad man. Sa minyo na nagtigaan po yun. Kahit insakay lang sa batang sanato, kahit ang balaon sa Diyos, ang halad. Mo na nga ito na lang ibutan din, kaya ang dili mo doon, dili na mo halad. Di ba sa ito? Di na po mo maulawan. Batay kwarta, magpiyong-piyong ay magkita. Karoon inom na ito, nilagay pinapitan. Kaya kaya sa una sipot man, hoy. Halad. Pagbuka na ko, sa halaran, ako itoon. Naulawan. Pero kita, di naging maulawan. Maulawan, siputon. Dito kong katindral sa Finland, sunod kong kasal. At iso, tapos pagto, ng asawa ko, pagalain tinuhan. Asos, disipot-siputan dito. Mahatag lang po tayo, maninoy mata. Pero kung mo hindi makaulaw sa taong buhay kwarta, unang sakto rin atong ihimo. Mudoon ka sa lang maghalad. Huwag ka ihalan. Kung sa naihalan na ito, kwarta kwarta. Atong kasama ng Biblia, buhing lawas, living over yun. Ang atong lawas, maunay pinaka-importanting halan na makapahimuot sa Diyos. Matugpa sa Roma 12:1. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga ipakita sa Dios kanato hangyungon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios sa English version pagtugyan sa inyong lawas ingon nga halad kabuhi balaan mo gikahimutan sa Dios nga mao ang espirituhan pagsimba diri sa Catholic Bible sa Revised Bible balaan mo mga pahimuon kaniya mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Amen. Kaya ang halad na buhay, labaw pa sa halad na incense na sulugon karon maka-amyon ang Ginoo sa kahumot. Motong si Jesus Christ na taos pitlit, nag-uper ang tulong na halimago o incenso, bulawan mera. Ang lawas na ito, labaw pa sa incense. Kaya naman po yung mani, padalang ng halad, wala ang tag-iya. Dagi yung mga nag-skipin ka. Kaan kayo supri? Pila ka mong supri. Sinita na supre. Ano ni? Kung nalimba kamay na mga tawanan ni. Ipadala na ang halad po sinyo kay busy kayo. Di nyo maka-absent sa trabaho. Asa man siya? So talanggot yung guma. Baratong guma, di malimba. Akong isira. Barato ang guma, di mo sunta tao. Barato ang lupi, di mo simba. Barato ang umay, di mo sunta kaya kinalang mag-duple, triple ang income. Pagmahal, dili lang gahapon mo simba. Kaya maningkamot yun nga di maabsin na karoon na kung naging kamwak yun kamuhong ang tao. O sa iyon sa Biblia, hapit ako undang. Kaya mo rin, side-side, mamuna ako kanunay, hindi na akong isaitan. Kanin yung sunod sinyo ko. Madugay mo, order yung ayaw, tawalihan, sunod sinyo masunod. Pwede? Pili. Basta lang mo sa 190. Sige, gantos ko ini. Basahan niya, ulit mo siya balay. Kamu mismo, muchat sa inyong kaugalingon, sayok ba ko umay masayok sa inyong una-una. So, ano tao sa tayo ngayon? Nga kung di-upis bilyan, nalimot naman ko. Okay, basta pag-hiyayin ng ganing kalimot, ang espiritu sa kanan, hinahiyin na po siya. Sana ako sa itong ibalik. Kung sa matong halad, importante kayo ang halal nga lawas. No?